Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Oh, unsa may buot nimong ipasabot? Ako'y mananghid ni padre nga mo leave ka? Oh, Oy, di ko Ikay pananghid dito di lagi ko kaharong ni Pader. Aw, atong mother. Nag-joke ka, Gring? Wa! Kamao na ka mag-joke-joke, Gring, ha? Ay, ambot sa di mo piping, oy. Kung nga nung wa magyug ka mananghid og tarong ni padre nga mo si ka, naghuwat magyug kang may daotang mahitabo. Ay, nanagis ko, Gring. Kaya nauwaw na kong mayo. Og di lang kay ikay nauwawan, Ping. Ako sab, nauwawan ko kay mao dayon na gisugat ako sa mga tao dito sa akong pag-adto. Oo niya, kay humana naman to. Di naman to mabalik pa. Di naman to ma-erase o ma-edit. Kamusag kong ma-edit, Gring, ha? Saba di, oy. Tigsi lang ng naong nimo. O sabi, gusto na mula kong buhaton, Gring. Muhila ko? O sige. Nauwaw ko, Gring. Wala kong naong ikatuban ni Pader. O sa mga tao tungos na itabo. May pagmamatay na lang ko. Oy, paghilom piping, oy. Babaya nimo, oy. Madunggan kay kag daotang hangin. May dunga na ng hangin, rin. Saba di, oy. Puro lang yung kabinuang da. O sa malagi na akong buhaton? Naglibog naman ko. Ay, pag novena. Ha? Luya bitang kuya Piping sa. Pero makatawar man gid gihapon ko maghunaw na bisag unsaon eh. Lulong, Father, hangtod ba karon? Sino'y piping gihapon ang inyong topic? kuan Father. Wa na ko malingaw ini ha. Sorry Father. Bisan asa kumadto, wala yung ipangumusta ang mga tao nako kundi sino'y piping ug ang nahitabo niya. Sikat ang may piping. Kawan mo lang. O sikat kay sino'y piping. Sikat ay. Sikat sa pagbugal-bugal sa mga tao. Kung nahitabo ka to sa inyong amahan ang nahitabo niya, malipay ka mo nga bugal-bugalan siya sa mga tao? Kung may anak pagha sino'y piping, nalipay ka siya karon? Unsa man, igo ra mong muduko. Wa mo ikatubag. Ikaw lulong, Dili Father. dili gyud. Kay gani, kung di pa lang ko pare, bisag wa pa ko'y igbahog parinti ni Noy Piping, gipangsukmag ta na mo. Suko alaging Father. Namuwag og mayo. Tingali kung tiguang pa siya. Giatake na to. Di masagod maayong inyong gibuhat. Pareho ka nato sa Piping nga nagserbisyo sa simbahan. Mas una pagani siya nato. Dapat kita ang manalipod niya. Dapat, dili gani unta tumaabot sa gawas. Pero kay niabot man, nagpasabot nga naay na nabi. O kay kamura mga sakristan ang naatong higayuna, nagpasabot nga usa ninyo ang nanabi or kamong tanan. Kaming tanan. See? Sakto gid si Father James. Nindot unta mong pangsukmagon. Dito na kang padre, Ping. Wapa. Uy, naunsa man ka? Nagdok-dok-dok-dok man hinuon ka diha. Hoy, atuan na tos padre, oy, kanangita na to nimo. Ha? Ay, kasabot na to sa Pader, eh. Nganong wapa ko magpakita dito? Kasabot lagi, pero bisag respeto in taon niya, oy. Pananghid ditog tarong. Mubakasyon ra ba ka o muundang ka? Klaruhi dito. Hala, sige na. Pag-ilis na dito ka, mahapunan na lang sab ka. Kuya, okay lang ko, Gring. Di man gyud ko kaharong niya nga ako rangusa, eh. Sige na, Gring, be. Asawa bitaw tika, mag-unong ta sa hirap at ginhawa.
gyud nilakaw kuya. Pila ka minutes lang gyud. Nawalagi. Langayan, manggod kaayo kagod. Ay, naguko kasabi, Gring. Nangita na ba gyud siya nimo kuya? Marag nagplano man ganito siya nga moadto sa inyo. Uy, di ka hatuad sa amo paingon. Dili kay padung tog syudad. Na, mamauli na ta, Gring. Nahala, sige. Balik lang niya may ugma, Lida. Sige nang milagring. Ah, Oy, Piping! Piping! Wala maglain imong tiyan, Ping? Doon ramang CR. Oy, huwa na ko malingaw ni mo, sister, ha? Pagtarong, ha? Nang tanat na, Gring. Mamauli na ta, Gring. Dali na, Gring. Ay, uy. Nang Kalain mo, sister. Uy, mga pak, magkasi may problema ni mo. Unsay ako problema? Wa ka ba mahibaw nga ako ning bana ang imong gibugal-bugalan? Kumidya ra magudto. Komedya na to, Gring. Tana, Gring. Mamauli na ta, Dito Gring. komedya. Nakaminos ning babayhana nato kay pobre kayo ta siyang pananaw. Kay siya, dato, tungod kay naa siya anak nga naas abroad. Mura ra bag unsay trabaho. Maid ra ba? Kunyag maid ang akong anak, may problema ka? Wa ko'y problema sa imong anak, oy. Ikaw ang akong problema kay mapahitason kayo ka. Mura kag sikin sa gwapaha da. Sigig post og selfie sa Facebook. Unya filter na di ay ang nakagwapa kay nangunot tas personal. Pre! Nanubra na kag milagri nga kahanga. Tuog kang di kumisukon ni mo, ha? Ibay ni mo, ha? Ani magod, father. Ani man gud Iwasa una ko. Sawa pa muna ko ipatawag, nangutanan akong daan ni Lida. Kay siya mangkuno ang diha gawas ni Noy Piping. Nakadungog ko sa version ni Lida. O nakadungog ko ron sa inyong version. Usaray ako nakita nga maugyo'y sinugdanan. Maugyo'y nakaingon nga nung nahitabo ko. Gihapak man kunyag una, Dre. Patiwasa una ko, Sister Pilar. Ay, paghuwat ka nos ka pasultihon, oy. Sister Milagreng, Sorry, father. pareho ginumdumi ninyo nga pareho mong nagserbisyo sa simbahan. Pareho mong hapit anang kapunungan dinhi inyong giapilan. Gani, kung pwede patingali mong magsakristan o di ba mag-choir, inyo na nang gibuhat. Pero unsa na hitabo? Mura mo wa pa kasuway o katikismo. Nagpakauaw lang mo sa tong simbahan. Ako, Dre. Ego ra gyud kong ni-react, Dre, kay sobra naman sa gud ni siyang nakatamay ni Pipinggod. Bisag ing ana ra ng akong bana. Mulaban ra ba gyud ko ana, Dre, kay pinangga kayo na nako, uy. Sakit kayo nga akong dughan, Dre, nga iya pang gikatawan. O giingnan nga paadtuon sa CR kay diharas duol. Pero imo kong gihapak. Ug imo pang giapil ang akong anak nga nagpa-maid sa gawas nga wa man unta toy labot. Igo na mo ana, ha? Igo na. Igo na mo ana. Inyo na nang giistorya ganina. Nakasabot ko ninyong duha. Pero wag yung ko kasabot nga nung ingon ini mong muriaks o sa kasitwasyon nga unta napuno man mo sa mga pagtulunan sa simbahan. Oy. Nagpasabot ba rin nga wag yun mo nasabtan kay wa mo na minaw sa wali o sa inyong mga prayer meeting? Nga ang inyong pag-apil sa mga kapunungan sa simbahan para lang ingnon? Para lang tanawon nga nagsulob og uniforme sa IKP? Kon Compradya de San Jose Antonio de Padua? Compradya de San Jose og uban pang mga kapunungan? Pero bisan gamay, wa mo'y nasabtan sa inyong gisudlan. Kay kung doon na pa, dito mahitabo nga magbugno mo. Dito mahitabo nga ikaw, Sister Pilang, magkomedya og sakit kang nipiping. Og ikaw, sad Sister Milagring, dili ka mo diretsong hapak kang Sister Pilang og musulti og bisan unsang sakit nga bisan ang wa dinhi maapil pa. Kung padayon mo mag-iningon ini, may pagmangundang na lang mo o manglaba mo sa inyo.
Ay, sakit tagit sa kong dughan, Pingoy. Laliman ka, paundangon ko. Ging nanday ka paundangon ka. Ingon ba't siya ka may pakunog mangundang mi? Oh. Kung magpadayon lagi mo sa inyong batasan nga dili mao. Asa may dili mao ato, Ping? Nilaban ba yun ko nimo, ha? Ay o lagi. Ug nagpasalamat jud kay ko nimo ana, Gring. Nakita gyud nako unsa ko nimo kamahal. Char. Ay, hoy, Ping. Seryoso ko, ha? Si Char diha. Lagi. Seryoso lagi ka. Ug seryoso sad ko nga nagpasalamat nimo. Sa tinuod lang, milapat akong atay, Gring. Pero ang punto manggod ni Father James nga nagpasensya lagyud unta ka. Pwede man tato badlungon na nimo pilang sa lain nga pamaagi. Pero imo magong gigamit ang imong pagka-action star. Mo ay nahitabo to. Ay, bitaw do. Wa ko'y pasensya. Ay noon. Nala masagyo na magkatiguang. Hoy, idaran, oy! Dili tiguwang! Pasaylo ako, pader. Pasaylo agi taon ko. Anong mga ayo ka magpasaylo, Noy, nga di man ikay nagkasa? Pero tungod na ako daghan ang nakasa. Ha? Kung wa pa ko magbinugo atong higayon na, wa gyud tay mga panghitabo ngayon ani. Ayog basula ang imong kaugaling, Noy Piping. Pero nakasa lagi sila tungod na ako, pader. Wa pala lagi ko nagbinugo atong higayon na. Ayaw paghilak, Noy. Mauwaw na ko matubang sa mga tao ni Misa, pader. Mao nga mundang na lang ko. Oh, Noy. Undang na lang ko, pader. Oy. Oh, Noy. Namisik, Noy. Namisik. Naampiskan ka? Sorry, pader, sorry. May panyo. May panyo. Limpyo sa din ni pader ay, ayun lang ay. Oh, usam di mo gusto ka ng akong ginamit? Tuwid kang sa akong kwarto. Nag-joke ka, pader? Bitaw, Noy. Gamitan na. Imo na na. Salamat, pader, ah. Pero, matay, maikog mo kung musikman, ay. Ikaw yun, Noy Piping. Bitaw, pader, salamat, ah. Ayaw undang, ha? Bakasyon lang. Wa, musugot si pader nga, mundang ko. Pwede rin ako na kung bakasyon, basta di lang mundang. Usa ka buwan imong bakasyon? Di lang kong bakasyon rin, ay. Maikog mo kong pader. Aw, abi na kong mo bakasyon gyud ka. Kay mga nakay narabas Ivana. Ha? O, kisang... Aw, ang atong anay? Ay, oo, God. Ikaw ba yan nagbunyag ang nag-Ivana, ha? Ay, oo, lagi. Pero, ngano, ako'y magpaanak rin. O, di pa ko suhito ng mga anak nga baboy rin. Ay, rin noon, okay kayo. Oh, kun mauna. Pagsuhol gyud ay tayo inig magpaanak sa atong anay. Mugasto pag gyud ay ta. Aw, kung di ka gusto mo gasto, aslala na si Ivana. Unsa? Nayabag ka? Anay aslon? Kalma lang, God. Kalma lang rin. Kumidjara to. Bili, kurusan na to ni imong agtang bigay. Ring mangita mo na sa taggubot, ay. Ay, No, grabe yasa ng lupang-lupang Ay, pali lagpot ka. napay. ay, pasensya bitaw, Ping, ha? Ah. Sige raman init akong ooy. Gidugo tingali ka, Gring. Ay, ay, buing man ka, Ping, oy. Ha? Nagmenopause naman gud ko. Oh, maudi ay. O, say, mao nga unsa man, Ping. Nga, mikupos na sag ko, kinagminupos na day ka. Buing gud ka, Ping, oy. Ano si Kuya Pipi, no? Kumusta na? Serve na karon kuya. Oh, pero Pero unsa mo kuya?
Pwede, o nya na lang yun ko sa hapon nun nga misa mo, sir. Kamu lang una ron, ha? Oh, okay ra kuya ay. Salamat. King, kita, kita pares ron. Okay lang. Salamat ninyo, King. Kuya, sorry ha. Kasaday mo. Nagbugal-bugal minimo kuya gud. Sorry gid kayo kuya. Sa ilua gid mi. Ay, kalimdan na to eh. Gipasaylo na ko nimo kuya. Oh, Sure kuya. sa may mong gusto, hagkanta ka ron, pag matur, nagipasaylo na ta ka. Salamat kuya. Tara, lips to lips, punta ka ron. Iyo lang kuya. Mangalit magkakos, na! Kami sa kuya bay. Kuya. Oh, group hug! Salamat kuya. Parang na ibahong ilok. Group hug! Kadindot ko rin yung tanaw. Okay min kuya Piping Pader. Pasaylo namin niya, Pader. Nangayo day mong pasaylo. Oh Oh, Pader. Pader. Tinuod noy. Mga abutan mo ko na sila, Pader. Oo. Oo, tarong na kayo. Mga sipat lang yun. Mga sipat ba? So, mo serve nagkakaronoy. Pader, unya na lang kong hapon. Si Lulong lang si Ricky ron. Nga naman noy. Kuan ka ng Mahadlok ka pang matubang sa mga tao. um, Unyang hapon, di na day ka mahadlok. um, Dili mga tao imong serbisyuhan noy. Ang Ginoo. Hapit na magsugod ang misa. Ikulbaan man noong ko eh. Si Piping na ang mo assist ni Padre karon. Tupad na ng nilagring, ha? Oy, ikaw man din nilida, oy. Hala, sige. Wa may naglingkod diha. Di ay ikaw reader karon. Dili nang. Ay, si Kuya Piping naman ron di mo ang mo assist ni Padre diha ron. Maayo hinuon na nga, nibalik na siya. Bao lagi. Pero ambot ba, oy, nga gikulbaan man ko. Uy, nga naman nang. Oy, naanas Piping. Ay, Nang nilagring, kalma lang, ha? Ayaw pa dasim kay Pati. ay, sige. Di ko magpadasa kung gibati. Hala, Oh, nga no, Lida? gisiniyasa ni Father nga mahunong ang choir. Aha, pero nga nung... Oh, Hala, nihawa si Father. Nibalik sa sakristiya. dili madayon ang misa. Ambot. Cancel tang misa sa buntag. Sukos, Pader. Nga naman, Pader. Nitawa man ko ng upang mga tao paggawas ni Kuya God. Skam. Buhangan na na eh. Ay, ako na sa'yo nakaingunan eh. Suko ka sa father, no? Butlangan ni Ron. Ay, wa na Ping. Ikaw nagyoy pinakasikat nga tao din his ato. Laliman ka, tungod nimo. Wa ihinayon ni Father James ang misa sa buntag. Uy, saludo nagyud ko nimo Ping. Ikaw nagyud Ping. Samo taman mo ko kawawaan ni Gring ay. Ano mo sa'yo nga nagpadamas, Pader, sa kalagot eh. Ay, tao raman sad gud ng pari Ping. Di gid nakalikayan nga musipok sa nailang ooy. Lugaw ang Pader eh. Wala magani ko nga ako gikatawan. Ingon anak kakapinangga ni Padre Ping. Uy, walang gito siya malipay sa gipakita sa mga tao. Mutambong ko na silang misa, imbis nga maghinulso sila sa ilang mga saa, ang nagpakasa naman hinuon sila. Mauna diha, mga hanggaw. Ay, pagingan, dili mauging, uy, masukos Pader na. Dawa, bitaw Father bitaw. Nang Ginoo, masuko. Makasabot na ng Ginoo nako Ping, oy. Kung ano naglagot ko. Oo, lagi. Kasabot mo ginang Ginoo.
Pero naamog yun na sa Biblia nga dili ta maghingan o dili mao sa atong isikataw. Ay, be. Asa mang dapitas Biblia, be. Sa sod. Unsay sa sud? Sa sod sa Biblia, mabasa na nato. Asa lagi nato dapita mabasa. Sa sod lagi sa Biblia. Ay, ingna na lang yun, pe. Nga wa ka mahibaw. Ikaw, kibaw ka. Wa sad. Umaw na diya. Inyahay rang birahan tas laing mga tinuan kay mga tapulan kahit ang mabasa sa Biblia. Ay, di na ta maghisgot, anak, Ping, oy. Ang atong hisgutan, maotong mga tao ganiha simbahan. Hangtod ron, Ping, naglagot pag yung kunila. Ay, mga hilason. Mura na pag unsay mga dagway. Oo, Juan, nag-abot na sa mong kilay o tanawa na. Mabaw na sa mabaw na sa tagbuwagan na ron. Ay, Kaita. pero pinangga gid kay kang Padre Ping, oy. Klaro gid kaayo na. Oy, tungod ba ka na, no, kay wa siya'y amahan? Ug mura nag-amahan iyang pagtan-aw nimo. Muangkon ko, di sa tumawa kong gibuhat atong miaging Domingo. Nagpadakos kong gibati. Akong gisakripisyo ang misa tungod lang sa kapungot sa mga tao nga nagbugal-bugal ninoy piping. Nagpadakos sa tentasyon. Pero sa laing bahin, sad Father, nakamatngon man po ang mga tao sa ilang sayop. Oo, daghan man ang nangayog pasaylo. May angkon sa ilang sayop. At least, wa sila mauhaw pag-angkon. Nakasabot magod sila nimo, Father. Tao ra sad baya ka. Ug di man sad gid sakto ang ilang gibuhat. Gidaog lang yung kuskaloin ni Pipeng. Mautong murag ni Ulbo akong kaspas pagpangatawa sa mga tao. Kamao sa di ka nang mualbo ang kaspa, Father. Kamausad. Wa ba ka ako masayop? Wa ba ka ako magdamgo lang? Aray. Aray, kita to eh. Sugman, hindi naman to. Kung mao, wa di ko magdamgo. Wa ko magdamgo. Tinuod kining ako nakita. Ug nabati karon. Sila si Father James ug Lida. Nag-istorya nga sila rang duha ug nangatawa. Oh. Kasakit. Kasakit sa kong gibati. Oh. Oh. Murag itusla ka nga kong dughan sa kalibong-libong higayon. Ginusla kong libong-kalibong higayon. Sakita. Oh! Nya! Sa mga pakuyaw. Ano mga kuya? Kuya mo ka? Hilom dia. Ngano man kuno ko? Nga, mga bagulpul maganay ko rosa. Una, gisagpa pa yun mo imong kaugalingon. Murang bidool ko. Umgani kong kabantay na ako. Nga, na kay footsteps fading in. Ngawa man. Wa man noon kay nag-iniring man ko. Ha? Sino giniring? Kana bang lakaw sa iring way kasikas bisan gamay? Iring na day, way kisaw bisag gamay. Ha? Way kisaw ang lakang kuya. Ang iro day. Duna? Ang baboy. Duna? Still na. Gusto mo ka mo dero. Ayaw kaya, ayaw ito. Tarongan. Oh! Naagi steps fading in, oh! Nauwahi lang day, kuya. Nauwahi. Ay, nakalong. Ikaw ni Sagit kanina, Lulong. Ay, ngiya! Ay, ngiya. Pader? Ano man ka, Lulong? Pader eh. Mura mo ka itong panuway. Nito, ngiya. Huwag ka uwi kay Rex. Nga! Amot ni tawon niya, Pader. Nakuratan mo siya na siya kanina. Pag doon ako, motong ni Sagit. Naunsa maday ka? Oh. Mao man nga ni dool ko, Pader, kay nakitaan maguna ko na siya nga murag nagbagulbol. Unya, gisagpa yang kaugalingon. Uy, may problema ka, Lulong? Kuan, Pader. Gibikogan akong dughan. Sakit kayo. Usa, kibiko ka ng dugan.
Bikugan mo ko rin ang dugan. Kamot di ay, kamot. Akong kamot, gibikugan, sakit kayo. Unya anong sakpa man mo imong kaugalingon? Wato tayo ay. Ako na itong gi-shake. Akong kamot, dayon. Itugpa mas akong naong. Wala ko tayo Kuyawa. Angay. Kuyawa ko na nagod. Delikado na da. Long. At tas kong opisina, Long. Mag-istorya ta. Tay ka long. Father? Sunod na ako. Hala ka long. Lo. Hala long. Sunod din dito long. Pagdali. Lingkod, Long. Gusto ka magkape? Isa man komportable na kasi mong gilingkuran. Komportable naman, Father. Gusto ka magkape? Dili, Father. Kumusta man sa inyo? Okay naman, Father. Ikaw? Ako, Father? Oh, kumusta naman ka? Nga na mumusta mo ka na ko, Father, ha? Murag di mawag ka okay ka sa pitsapit ka. Ha? Hala no? Mao ba kuya? Ambot noon sa to siya. Tuha, gidani Padre James sa iyang opisina. Kinsay gidani padre sa iyang opisina, Ping? Si Lolong. Maayong buntag ng bilagring. Ay, oy, maayong buntag sa dimulida. Nganong gidaman, Ping? Nakasa? Excuse anak ko rin yun nang, kuya. Sige, Inday. Sige, day. Oy, Ping. Unsa may sa ni Lulong? Kadiyot, Ragod. Doon ako'y pangutana. Oh, unsa man? Si Lida ba? Oh, ngano man des Lida? Oh, dili Inday kay si Lida. Hasta ang ubang batanon. Ay ngano man lagi. Magkuya sila nako. Unya, magmanang nimo. Oh, Mag-ati unta na sila nimo, di ba? Oh, di ba magmanoy nako? oy, maora na imong pangutana. Oh, Ay, kawa ba'y hinungdan ang pangutana ha? Ang akong pangutana mo ito bagaping. Nganong gida ni Padre si Lulong sa iyang opisina? Bisan wa pa kay gisulti makita si mong naong nga doon na kay kalagot. Oh. Pwede na ka mo share na ko kaysa imong gikalagutan. Tugawa. Share good ko. Pwede sad nga di lang nimo panganlan kung di ka gusto. Ipagawas na. Kay kung imo ra ng tipigan, may maangin inyang uban nga dili unta angay. Ayaw ka gol. Why laing mahibao? Maminaw ko. May gikalagutan ka? Oh, Father. Sakop sa pamilya? Dili. Kauban sa simbahan? Ah. Okay. So, kauban sa simbahan. Anong naglagot man kaniya? O siyempre yung gibuhat nga naglagot man ka? Nagsilos ko, Father. Nagsilos? O saan klasiya sa silos? May koneksyon sa inyong pagkasakristan or bahin sa love life? Love life. Mo ba? Bebe, o sa magiday na hitabo? Kuan mo good, Father. Nahibaw man unto siya nga nakagusto kong Lida. So, nanguyab siya ni Lida? Oo, sa tingali. Kanya nga nagsilos man ka? Nag-istoryahan na man sila. Wow. Nag-istoryahan na lang, nagsilos na ka. Nasakitan man ko, Father. Time pa. Uyab na ba mong Lida? Dili. Ha? Wa pa magig ko manguyab niya, Father. Ginoo ko. O dyan nagsilos ka na? Sakit pa good, Father.
Sakit. Lolong, wa pa kay katungod kang Lida. Maong pwede pa kay siyang mo entertain sa uban nga nakagusto sab niya. Oh, Kanos up masaday ka mo ingon niya. Unya na ba kung may makauna na nimo? Oh. Kalaki ka lang. Tingalig maunhan kasi mo gisilusan. Ay, nagbisyo na tingali na slulong ping. Tingalig na tililing na nagsugod. Liman kang gisagpa niya yung kaugalingon. Unya nagyaw-yaw nga siyarang usa. Wa magyaw-yaw, nagbagulbol. Ay da, maora na oy. Ay layo man lang nagyaw-yaw kay madungog mas kadaghanan samtang nagbagulbol saray nakadungog. Ay naaman say nagbagulbol nga may nakadungog. Nala, parehas na silang duha. Basta kay ang akong pangagpas anak ping. Hoy! Sister Edad! Sister! Uy! Asa man ka, uy! Kaseksi ba ni mo? Asa man to sila? Gren! Ay, una lang sa ato, Ping! Kinig yung asawa, ha, pita. Di pala masukong ginuway, ilisan kumangyod ni ba? Pangitaong kutos ang hila. Ay, sorry Lord ha. Joke only. kisapot ko, kuya. Nagsipok ko nga kung oh. Uy, unsa man resulta sa inyong panagsulting pader? Imbis mahuwasan ka, murag ni samot naman hinuon imong kalagot. No, puwa kay mong naong. Paminaw na ko, murag nakuhaan ka karon og temperature. Mubot. At nga bang kuhaan ta kag temperature ba niya atong testingat? Paminaw ko, murag mubuto yung thermometer. Mo ba, kuya? Namuha nga kung naong? Nititsoy kong tanahon to, ya? Saba na, dagway ni mo. Bita, kuya. Kuan mo, good. Ka? Sakit kaya kong dugan. Sipo kayo kong utok. Gusto ko mahagis. Kuya, wagod. Oh, gusto ko manukmag. Yaman ka. Palayo lang ko niya mo, be. Tabangi ko, kuya, be. Sakit na kayo kong dugan. Tunay gustong mo traidor na ko. Yaman ra, kinsa man. Maglisod na kong sulti ni mo kung kinsa. Tagay lang ko, Klo. Klo. Pangutana na lang kung sakop bas pamilya o di. Kuya, pinaliko pa man mo. Isulti na lang. Ay, lisod lagi ko, kuya. Musamot kasi po nga akong utok. Sige. Sakop sa mong pamilya. Dili. Kung mau kinsa man. Dili lagi na ko masulti na yun. Pangutan na ba kuglain? Dagan na pangutan na ba? Kami agad dokle ng kanahan dakle. Kau ba na mo sa kristan? Dili. Imong classmate? Dili. Imong barkada? Dili. Tagisimbahan? Oh! Kasimbahan? Oh, lagi. Babae laki? Laki. Sa kristan dili? Dili. Batanong dili? Dili. Yamat ra? Sige pa, kuya. Sige pa, pangutan na po na po. Ako dili? Dili, oy. Di minister dili? Dili. Kinsa man lagi? Maglisod lagi kong sulti. Nagibugyabag man ka? Pangutan na pa, kuya. Pangutan na pa. Nahurot naman ako pangutan na. Ang nahibili na lang, pare, dili. Pare! Kuya, isa pa, kuya. Isa pa. Atoran niya. Marikaragot. Dool, dili. Aritas, way makakita na to, be. Nahala, sige sister, oy. Nalangan na lang hinuon ka. Amping. Bye-bye, sister. Bye. Hoy, Milagreng! Oy, Oy, nga no? Hang imong bana, oy! Ha? Oy, kay nga no man des piping. Naunsa man di ay. Ay, nagkuyog pa man mi ganina lang, oy. Ay, susisuhay sa tuwa dito sa kamaisan. Laman na! Unsa? Ay, kisa may nag-among-among sa kong bana. Nagkuyog pa gani mi dili padugay. Asa dapitas ka maisan, ha? Hoy, kagaw! Mamatay mong bana, oy!
Ingon ka to as kamaisan. O mag-utsa man din siya as kamaisan. Ato, Aditor, may baho ka na unsa sila ni Lulong. Oh, si Lolong. Lulong sa kristal ba? Nakita gyud sa duha na ko mga mata nga. Gibunlot ni Piping si Lolong paingas kamaisan. Unsa? Jesus Maria Josep. Patyo ni Piping si Lolong. Ay, Ginoo ko. Basta may bat yun, oy! Sa ako pagtuo, iyab sila. Bayot ang imong bana. Unsa? Kung ikaw kaya kong ilabay sa kamaisan, ha? Ikaw ka, ikaw, ha? Ha? Buot-buot ang istorya, ha? Ha? Moto kuya. Moto ako nakita kanina. Nag-istorya sila. Nagkataw-anay pa. Sakit kay kundugan. Kundoklon takaka. Anong imong kunduklon? Sakit ka na kaya kundugan? Ang niyabag maga, patakan ang mga pangsilos ya. Sa tanang tao si Pader pag yun, ha? Huwag ka malipong, huwag ka kape. Kiraan na anak kuya eh. Oh, sa amo man ni panahon. Ang inyo rol kay okay kayo. Sakto man tingalin ni Milagring. Nagbisyo naman tingalin ning kanahang dako kay muro magnagtama. Ha? Ay, Ginoo ko. Nagkurugyod ko. Unsa makakatinuon ang pangagpas atong babayhanan nilang Piping og Lolong. Ay, makapatay man gyud tingali ko. O ako ba kay mamatay, Diyos ko. Ay, karon pa lang gani. Murag nahurot na gyud ang akong kusog. Murag paspas man unta akong naglakaw, pero murag layo pa man kaayong kamaisan. Iwa pa man gyud ko maabot. Ay, Ano ka? Daylida, ikaw man di ay diday. Dali, kuyo, giuna ko day. Timpa na, ano man ka? Naglakaw ka pero wa ka mairog. Unsa? Tanawa, mura kag nag-treadmill. Unsa? Uy, bantog rang wapagyud ko moabot sa kamaisan. Kamaisan? Mag-unsa makas kamaisan? Akong tambag ni mo, Lulong, no? Ha? Paminaw, ha? Pangumpisal ni Pader. Kay mapanuwayan ka unya, kung sa pa imong mabuhat sa pare, nga way kalibutan sa imong kayabag. Mabuo ko niya kuya eh. Ayaw lagi, ana. Kay bawo ka, kailan mo ingon kang mauwaw ka, tentasyon gyapon na, aron di ka yun mangumpisal. Unya, dali na kay ka masudlan og bakok kang namong utok. Sige kuya. Ako na lang i-take si father. Long. Shh, oy. Oh. Ayaw na itik lagi. Personal lang yun pag-ados, Pader, pangumpisal. Nakisiguro kung kadagan pa na siya pagtulunan nga ipaambit ni mo. Murahan sa lagi kag pare, imnulti kuya. Ikaw ba, sa gulam magiging mo kinuwang gulip? Sunod ka ni kunin mo kuya. Idol ko di ka. Pues kung imo kong idol, sunda nga kong isulti. Pangumpisal, yawat na lang, mabindisyon na ng utok ni mo. Sige kuya, ako nang buhaton. Salamat kuya. Wala sa pa yan. Ikaw ba ka ng magkakos? Hoy! Kiss ko kuya, be. Kiss ko. Ibuing May kiss ko, be. Mga baboy ihas! Nang milagring. Oh, Lida. Nagpakauwaw ka lang, ha? Nagpakauwaw lang yun mo! Ha? Nagpakauwaw lang mo! Ayaw na lang mo paglimod kay nakakita yun ko. Nakakita mig duha ni Lida. Wa mi mga buta. Nakakita yun bis duha na mo ka mga mata. Upatanan kay kami mang duha. Nga nagaksanay mo.
Og paingon na mong maghawk mga hinayupak mong dagko. Wa mo baliwa. Ginoo ko. Milagring na sayop ka sa mong pagtuoy. Kumidya ram gudong ako nang. Di mo gusto dinudanay ko. Ah, komedya. Dito mos ka maisa nagakos. Unya pa doong mo maghawk. Komedya na, ha? Usaon to magpagpasabok, Gring, oy. Dida, tabangi mig pasabot ni ng milagring be. Unsa man ako pagtabang? Nakakita mas ko sa inyong gibuhat. Dito sa talina. Kung unsa lay ako nakita mo akong gituhuan kuya. Pasensya na. Patabang ta, Father James, kuya. Patabang ta. Ginoo ko. Ay, Santissima. Ay, santisima ka diha. Imo maning bugno. Imo naming gibugno, oy. Sa luwa ko, Father. Sa luwa taon ko. Dida, sorry. Surihan ang naong mo. Pasensya na, Father. Pero muuna na ko. Sige. Mag-istorya niya tang tulo. Yumigo. Salamat, Father. Hoy, ay sige hilak-hilak diha, oy, kay wa kay angay. Kadaghan naman tingali na ako gibalik-balik. Sa atong mga meeting, sa akong mga wali. Nga bisan unsa pa atong makita og madungog, dili gyud dayon tamukom. Mao na diha. Ay, pasensya na, Dre. Sa luwa ko, Father. Ayaw na lagi hilak. Dida gini niya eh. Guba na kayo mong dagwaylong. Eh, sa taon nagguba. Ano na, maglisod ako drawing analong. Pita mabom sa tagsap ni kanina. Muna na sa nagbungkag na sa hatol sa lahat ni ko. Naong ano. Silita. Nasiya sa ati ilan sa Berhen sa Lourdes. Mura siya si Saint Bernadette. Kaputi niya. Mura og nagdungan pagtanag niya ang adlaw ug ang buwan ug ang mga bituon. Oh, nangusos na siya. Nahuman siya ampo. Kini, mas maayong karon ko makigsulti niya. Kay gikan siyang nagampo. Bugnuron iyang padung na siya. Okay ra ba kaning akong purma sa? Ingon na ba tos, Kuya Piping? Nabungkag ko no ganina ang akong dagway. Paghilak na ko. Napsay na sa tingali ni Ron eh. Niya na siya. Kalitan ako siyang sugat o tutukan o pinadanyel Padilla. Oh, Dida, pwede ba? Di lang ka mag-alis agianan kay moagi ko. pwede ba magigsulti ni mo? Bisan kadiyot lang. Unsa man? Bahin sa nahitabo. I'm sorry. Kay bawo ka, Lulong? Oh. Wa gyud kay lami. Ako? Uy, lami. Ano gud? Natawan na. Kaubanay. Bigani, be. Di ko ang masuko dayon. Di dapat advance mag-isip. Dili ang mahukom dayon. Kay, wa pa ko mahiba. Kung ako pag nang ilang gikatawan. Di lang ako mariak. Kalma lang ko. Ikaw ang ikatawan! Ug nang labay ang mga adlaw. Ay, Ping, daghan na tag mga dumaga. Pwede na ni nato itumod sa syudad. Mao gid ring. Itumod yun na to. Nanawag na to si Padre Jacob nako.
Nangutan ako, makatumod batag manok, Bisaya. Ako na tong nga karong Sabado tamo adto syudad. Uy, Ping, mukuyo ko ni mo, Ping, ha? Kay magpa-check up na lang po ko ini akong mata, uy. Kining akong pikas mata ba? Sakit naman yun ni siya, uy. Unya, di na makaklaro. Sige, pa-check up ta, pa-check up. Oo, unya. Nananghid na kang padre. Manangit po ko. Ay, pananghid yun, Ping. Kay basig dili na ta makabalik dayon. Kay sigurado yun nga, pabalik kong tanas doktor ini kaugma. Kapoy na kayo magsigig biyahe, uy. Sige, ugma, manangit ko. Okay, way problema noy. At tulong mo puyo sa amo kung mo'y kasakaan sa syudad. Ako tawagan si mama. Doon nami kasakaan, pader. Inyong pariente? Mag-hotel rami, pader. Tinawad ito, pader. Naraw? Oh, Mga 5 gini ka card. Puro ni para sa 2 ka tao. Duha ning good for 3 days. Kining usa for 1 night. Nya kining usa 1 night yapon. Kining usa 3 days hub. uy. Ay, haya ko din ninyo. Mga hinatag rasad ni pader. Wa pa man ni namo magamit. Wa pa ka na mo expire. Tanaw na to. Ni-expire na, pader? Wa pa. Congratulations, Noy. Dang honeymoon pa din ninyo ni ng milagring. Uy, Ping, ingon ka mag-hotel ta. Anong ni aman ta din hisimbahan? Ay, kuwaw na itong bayad ni pareng Jacob sa mga manok. Nya, iya, rabaya tong asawa tong gitumuran. Si pare, mao'y muhata na tos bayad. Uy, unya, nganong anhiman sa simbahan sa katedral. Ay, parehas ba yaming pare Jacob nga sa Kristan Mayor? Dako lang ni iyang serbisyuhang nga simbahan kay katedral ko ni. Unya, Ping, hain naman siya. Oh, nanay, nigawas na sa kumbinto ay. Ay, dako kay gisi. Ah, Tara, ta. Kay init na kay din eh. Manabitaw tagdagkot. ay, mag-CRO na ako, Ping. Sige, si Ara dito. Nay, naradi ay. Unahan sa gruto. Oo, katuod ko, Ping, uy. Nakaanhin naman ko. Pangitaon na diya kapasilungan, ha? At talang ko alam punuwas kahoy, ha? Oo. Taku agos katedral ay. Kung wapa tingali ko mo paulis probinsya, din hisagot tingali yung tako nagserbisyo hangtod karon. Nag-uban ta Miss para Jacob. Bi, picture na kong katedral bi. Hindo tayo rin. Ay, maintag maingon ani sa tong among simbahan. Sige mga brother, mga sister. Una na ko ninyo. Si Anghela. Muwagi siya din eh. Mutalikod baka ko. O mutagad niya. Mga bata, dito mas gawas. Ayaw mo diha. Anghela. Hi. Si Felipe. Gisnab ko. Hoy! Ako kuhaan ka ng... Hain naman de ka karon. ha? Hain ka na karon. Kuhaan. Bungo naman jud ka. Kuhaan ka ng... niya sa imong tubangan. Nagtuo ka mo katawa po ka ng imong hirit nga ingon ni anak. O dili na. Sa una na to, bong tarong akong tubag. Tarunga sa na imong pangutanaro mataron takag tubag. O sige. Hain ka naman day karon magpuyo. Nian na ba sa syudad? Kay dili ni unang higayon nga nagkita ta. Ay! Nga ba nakigistorya pa bang ko nimo oy? O sabay ako kung hain ka magpuyo. Anghela kadiyot. Anghela. Anghela. Ay, wala gyud siya minaw nako. Ay. Ping!
Oh, unsay imong gilantaw? Ay, kuan katong babae nga nagpayong ublo, si Anghela to. Oh, asa ba? Kuan, amot, asa na to? Nawa naman. Nisakay na tingali. Wa ka ni mo palakwag dali-dali. Kinahadlo kang maabtan ako. Nasaka na, Gring. Usay kisulti, Pader. Ay, sige. Kalimtan na to nato siya. Oh, asa naman taron? Adto na kita sa hotel. Ngaon na ta. Naunsa man sad ka, oy. Ni amang ko ni mo dad-ain ning kan-anan nga tuan naman is atong lungsod. Kana sad untang was ato ba? Sige lang. Ugma, ha? Ugma na te kadadon sa laing kananan. Dini lang una ta karon kay gigutom na kay ko. Hatos na kay kong tiyan. Oo. Nahala, sige. Ugma na lang. Uy, mauni hotel nga atong sakanping. Uy, kadako ba ini, uy? Mauwaw man ta dinhi. Okay, sama sa imong kawawan. Wa ra batay bayad dinhi. Ay, di mistil kang mauwaw. Uy, kay espesyal ta. Dali na check-in na ta. Ay, mulingkod lang ko dinhi, uy. Ikaw lay dool dito. Ay, ako pag-ihas-ihas na, Gring. Basta. Sige. Kulbaan ko da. Mga spotting na ba kayo ng uban? Nasa yung mga kano o mga insik. Basta kay ako lang nang ipakita ang kahit. Uy. Kisa man eh. Uy, si Pader. Oh, hello, Pader! Kumusta na, Noy? Naimutang na mo diha? Oh, Kwan, mau pag-abot na mo rin sa hotel, Pader. Magparehistro pa ko. Sige. Kung may problema, tawagin lang ko, ha? Kaya ako igagaw ang manager niya. Mo ba, Pader? Oo, sige. Manawag na ko nimo kung unsa man, ha? Sige. Amping mo, Noy, ha? Sige, Pader. Tinood yung pinangga ko, Pader. Nahingawag yun sana mo. Ako na yung sunod. Matay. Muragwa man mi angay si Pipi nga matuog dinhi. Manguli na balang kahami, uy. Ay, mao pag ako pagabot. Uy, hala. Uy, dili ko mahimong masayop. Ang inahan ni Padre. Sige. Maghuwag ko si Mantawag. Lingkod-lingkod lang sa ko dire. Ma'am. Oh, Nalimot ka na ko. Sa parokya ni Father James, ma'am. oo. Nahinumdum na ko nimo. Dapat lagi ka din eh. Kuyog mis akong bana. Tuara siya, oh. Murag human naman na siya. Ipaila-ila niya, tika, ma'am. Okay. Ay, waton lang nato, ma'am, ha? Muanhin naman na. Nagunsa man din mo din eh. Nagtumod mi og mga manok, ma'am. Dinhi sa hotel? Ay, dili, ma'am, uy. Sa iyang amigo nga may negosyo. So, nagunsa mo din sa hotel? Anhi na mi mo puyo, ma'am. Mintras anhi pa mi sa syudad. Ha? Oh, kay ngano di ay, ma'am? Kuan? Ay, imo laging kung gitan-aw gikan o hangtod tiil, ma'am. Dayon, balik na sa gikan tiil padong o. Uy, padong na dinhi ang akong bana, ma'am. Kadiyot. Hello. Sige, wala na ako. Padong na Uy, ko. uy, kalain. Midritso maglakaw. Tala, Gring. Ay, Ping, ang inahan ni Father James, oh. Kanang bugaw buhok nga murag Amerikana? Unsabay murag Amerikana, oy. Amerikana bitaw gyud na. Tuara ay. Uy, asa naman to? Nisakay naman tingalis elevator. Hay, wa na doon. Lain man gud imong gitan-aw gud. Bitaw, no? Kuan ba, may mtago tong magkahimamat, kay ato siyang ikasugilo ni Pader. Ay, nagkahimamat naman sad gud mi.
nitagad naman sad siya nako. Ang ako ba unta to nga magahimamat sad unta mo. Ayan, sige na lang eh. Tanas tong kwarto na. Oh, hain mang yawi. Ang nera. Oh. Oy, ang yawi, oy, ang yawi. Ay, mauna lagi ni Yawi, card. Ha? Unsaon man pagkayawi ana? Ay, ay, pinaihas. Di ako naon sa magka-green. Kamauna ko mo gamit, ani. Gitudloan ako atong gwapas counter, ha? Muta naman ko. Kaya pinahunghong pa ko. Kaya mauwaw man ko. Makadungog unya na ayim kadungog. Tana. Oh, wow. Oh, sana. Ha? Naka-upgrade yung ko, di ba? Ay, dili Na- ang pag-abli ni Muspultahan akong giwawan, oy. Tanawa, Ping. Ay, pagkanindot ba ining kwarto, ha, Ping, oy. Murag mas dako pa manis atong payag. Maramtag mga datuan ni Green. Hala, Ping, no? Ha? Ay, wagi kisaw atong tiil, o, kay hinapinan man ang sawg. Carpeted, Green, carpeted. Ay, kay bawsad ko karpeted, Ping, oy. Di sa taong ko tantong ihas, oy. Oh, hala, uy, kanindot, ani. Pero, time pa. Ganong duha may kama, Ping? Usa ka dako o usa ka gamay? Oh, para tingali nas bata kung may anak pa ta. Bitaw tingali, no? Pero, Ping, Saan naman sad? Kada kay pagpiro ni mo ano eh. mauwaw manggutang muhigda ini, Ping, uy. Pertirabang putiaan ng hapin nga maayog yung pagkahapnig. Murag nanimaho rabatang piot-piot, Ping. Mga ligo ta, oy, naiba niyo. Tanaw na to na. Hala, uy, hala. Muramang yung kuhog nagdamgo ini, Ping. Oh, Jesus, Mariusip. Tawag rin. Ha? Nga naman, Ping? Tinindutas banyo. Ay, kaya baya di mo, uy. Gikulbaan ko kung sa imong nakita, diha. Bebe, asa ba? Asa? Tanawa. Oh, Oh, ginoo ko. Mura naman niglangit, Ping. yamat murag langit. Dito na dahil ka. Unya, nainiduro dito. Ay, good pagkwinanggol, Ping. Ang akong ipasabot ba nga pagkanindot gyud. Nindot kaayo o puti tanan. Kanadang stainless puti na na. Ay da, parintira nas puti, Ping. Uy, hasta ng mga bildo, kaliwat na nas puti. Bitaw, no? Ay, sa tinuod lang ba? Mura tinuod og naatas langit. O kay ni amantas langit, Bertudaso. Naunsa ka, uy. Bertudaso. Magaligo na ta. Ihunghong nako, Magdungan Ping. ta. Ihunghong nako. Ha? Ihunghong. Bertudaso. Magdungan ta og tistingan atong madapa mo kuha nga musaka gitas langit. Unsa man sokol ka? Ay, musukol, oy. Unsa ko talawan? Unsa na? Kutasan man lagi ka. Agit-hagit pa kanya, kutasan man di ay ka. Oh, ngano ka? Matay, Gring. May asim pa manday ka. Ay, ikaw sad gani, Ping. May asim ka pa. Katilaw sa kong aslom na. Binasayon. Binisayon ni mo asim? Binisayon ako, ha? Kay baw ka, unsay Bisaya sa asim, Ping. Unsa man? Di ba aslo man na? Lagi. Ingon bitaw ka ganina. Maunay na ani mo, Ping. Nanimaho kang aslom. Unsa? Nganong nanganhiman ta, Ping? Magpahimos na lanta nga ni anak na sa syudad. Magpalaboratory na lanta. Uy, dakua ini, Ping, no? Mura naman sa dig ospital sa probinsya. Mas nindot pa mga ganin eh. Sige na, Ping. Linya na dito, oh. Sir, daan lagi ng imong doctor's request. Last year pa man ni. Ay,
sige lang gud, ang importante nga malaboratory ni akong misis. Pangayo lang mo bago sa inyong doktor, sir. Di man ni pwede. Sa ato pa papauli ang paminimos probinsya. Tuwa man ang mong doktor dito. Di man gud ni pwede, sir. Ngayon di man pwede nga maora man gihapon na isuwat sa doktor. Unsa day purpose nimo ani, sir? Ay aron lang gud mahibaw kung unsa nay kahimtang sa kong lawas o sa akong asawa. Wa kay gipamati karon sa mong lawas. Sa ibot pasabot nimo. Wa ka giubo, gisipon, Wa. wa magsakit imong tiyan. Wa. High blood ka, sir? Mura padung na. Nganong nakaingon man ka, sir? Ang daghan pa man kay kag pangutana. Di naman lang ko nimo tagaan og numero aron mobayad ako. Oh. Human ako, Ping. Ikaw na ro'y sunod. Sakit tong tusok sa dagong ring. Ay, gamay raman. Kulbaan ko eh. Niyabag ka diha. Ikaw ba ay gusto ining laboratory, ha? Di bayad na rabata. Mao lagi. Ibayad na lagi ta. Pero magsakit-sakit. Sige lang kay basig tao. Agoy. Pinip po. Ikaw na, Ping. Ako bagod? Ay, nalagog pa buang-buhang diha, Ping. Lakaw na. Likod nagtarong sir ha. Ay. I-confirm na lang ko sir ha. Unsay kompletong name sir? Pili-pili po. Middle name sir? Pra. Ngisim ka. Ngisim ka. Ha? Katuanan mo mong name sir? Felipe Pralipo. Para mag Fralipo-lipi. Katawanan din na. Dili sorry. Sorry sir ha. Okay, relax lang ha. Aro nga. Anong imo man kong gihigtan anang gumas tirador? Di mo na gumas tirador sir. Rubber man eh. Nana gyud na. Higtan? Ha? O pwede ka suway na sir? Kasuwa naman. Yung tanap mo ka sir? Ano na mong utana? Di pwede. Pwede mo sir. Kumuha mo ka mo sir. Kataas ko na nandaguma. Manay itusok ni muna ko. Ang aong ka rin ako sir ni mo gyud. Di na lang ko pa kuhag dugo. Ha? Uy, natusok na noon sir. Okay, sir. Ay, nagpakauwaw raman taon ka ganina, Ping. Oy, maayo gani kay wa mabali ang dagom. Kay abtik sa tong bataa nga mi asister nimo. Naluya man ko, Gring. Nagduka man ko. Ay, mamalik lang ta sa hotel. Kay dugay pa man sad ang resulta ba? Mga 3 ka oras pa man ko no. Pila naman lang na, eh. Ano lang ta maguwat? Piyong-piyong lang una ko. Nahala, sige. Hala, uy. Kakusog ba mo hagok ining piping, uy? Sir. Bawal di ay matogard. Di man ma'am, pero ang matog nga maghago, bawal. Uy, mao ba, guard? Pero ang maghagok nga magmatagard, okay ra. Oy, Ping. Ayaw nagkatog og balik, oy. Hapit ng oras sa resulta, oh. Namahas lagi nagpapel ng mga tao sa releasing section, Ring. Aw, ipaas na lang sa natong ato. Sige, sige. Ako dayo. Tawgon ra ni sir ha. Balik lang unas imong lingkuranan. Okay. Oh, unsa naman? Tawgon ra. Aw. Felipe Ramos. Uy, gitawag na ko. Uy, Ramos, uy. Aw, Felipe Ramos. Pilipi lagi, Gring.
Ramos may apelido. Felipe Ramos for releasing. Mudulang ko, Gring. Ay, di lagi na ikaw lagi, Ping. Ay, suwayan lang, good. Oh. Day, Pilipi, day. Ramos imong apelyido, sir. Lipo. Kay imo, sir. Ingom ka Pilipi. Ramos man. Pero Pilipi. Oh. O, Pilipi mo ko. Ramos imong apelyido. Dili. Di ka lagi imo, sir. Balik sa dito lingkod, tago na lagi ka. Imo mo lang ko kitawag. Ingom mo ko ka Pilipi. Oh, lagi. Pero Ramos mang apelyido. Felipe Ramos. O, pero Pilipi lagi imong kitawag. Oh, lagi. Pero, Pilipi lagi ko. oh, pero lain lagi imong apelyido. Pero Pilipi lagi ko. Guard! Dakpan ako, mi guard! Nagpakauaw raman taon ka, Ping. Oy, mura magkagdayabag. Galing mga wan na tingali ko ato, Gring. Nagduka pamanggog ko. Unya karon, nagduka gihapon ka. Awan na eh. Kanina ba? Ay. Oh, unsa naman ni atong nahimutangan? Murag layo-layo naman tag nalakwan. Bantay at tingalig magkasugat pag snatcher. Ay da, unsa pa may snatcho nato nga wa naman tay sapi. Pumpang Diego Castro, itong nagsugat mi. Basig snatcher ng imong naong. Muli niya tas probinsya nga wala mga naong. Ay da, why mo snatch ining atong mga dagway, oy? Dahom ka pa? Sige, sige. Pangaon mong mayo kay wa din niyang inyong mga ginikanan. Sige, kaon mo. O, niya ba, Panikamod yun mong kaon para dali ra mong managko, ha? Kakyot di yung mga dagway, eh. Uy, Maayo! ang akong sinisinta og iniirog og iniibig man ron. Ang bilagring? Nang? Sister! White tao diha! Tuwa pa sila siyudad! Wa pa di sila mamauli? Wa pa! Maubitaw nga ako yung nagpakaon sa ilang mga baboy o mga piso. Human naman ko sa mga piso, niya na sa ko sa mga baboy. Kabuotan mo. Siyempre. Ni volunteer ka kagpakaon sila mga hayupan samtang wa sila? Aw, wag ko mo volunteer eh. Giharap yung Kuya Piping. Sa ato pa gibayran ka. Siyempre. Dili ka buutan. Uy, lugawa. Ay, Ano nang hupaw magkaglawm? lisod man ipanghupaw og mabaw. Basta ko kasagang nga to da. Ay, bitaw, Ping, oy. Mamauli naman day taugma, no? Oo, Mingaon man ko ining kwartuha, Ping. ano man? Hala, no? Mangutana pag yun ka, Ping. Wag yun kay ideya nga nung mingaon ko ining kwartuha. Siyempre, wag good ni sa ato. Inig pauli na to, balik na sa tas atong katring kawayan nga mutingog iniglihok na to. Maintag masud panis bag ang kama kay ato lang tanin dadon. Niyabag na ka, Ping. Oo, hagi din ang kama. Hasta na mga kabinet o mga samin o kanang TV o kanang mga gamit ining kurtuha. Apila na rin mga kortina, hasta ang carpet, apilig hawk. Ay, kung ingon ani palang unta ang atong kwartos ato, Ping, no? Aw, ingani una to. Sige lang. Inig kadag ko sa mga baboy, ang halin ipalit na tog ka mga humo kayo og mga unlan ug uban pa. Ha? Watay lang gastuhan, gawa sa pagpanindot sa tong kwarto. Bahalag magkaon na niya taginamos. Ay nga nung ginamos man gyud nga do naman tay daghang priskong utan noon. Away problema. Ingani una to, atong kwarto, probinsya, dito sa probinsya ba? Oh. Ato ingani on, bahalag, amaka na tong bungbong. Nindot sa dabayatan ahon ang amakan nga biases, no? Oo. Labi na ko ang nagpuyo, mga buutan, mga maayong tao. Sa ato pa. Bati din na ilang bay ni Kuya Piping. Ganun pati man.
Dili man buotan sinang milagring. Buutan magunas ng milagring. Mura lang og di. Di oy. Kataga na ko niya pasakitis Kuya Piping. Pero iyang giatiman og gipangga. Lisura sabto na sa? Gipangga pero pasakitan? Pamarayg ra maguna kang nang milagring. Ako mama bitaw, ing anak man sad. Maldita kunuhay pero sa tinuod lang. Buutan og pampinanggaon. Ingana gid mo mga babay? Tingali. Di ko sigurado. Sa ato pa. Charchara sa day ng kamaldita sa kong mama. Tingali. Kay kinahanglan man sabgud nga magpakita sila kamaldita. Kay ko dili, abusaran man sila. Unsay abusaran ba? Hala, uy. Kana yung mga asawa nga kinulata sila mga bana. Unsam day tawag ni mo, ana? Pero doon na may makulatahan tungod sa kayawyawan. Di, uy. Kay baw ka, kana mga asawa nga yaw-yawan, pwede naman na pahilumon sa lain nga pamaagi kot. Kay baon ako unsang pagiha. Kabastos sa di mo guna-una, uy. Magtinarong ko ng bana, aron di magyaw-yaw ang asawa. Kay maubitaw nga yaw-yaw na, kay badlungon man sad ang bana. Di matingali magyaw-yaw ang babay kung buutan lang ang bana. Ngano nakaingon mo kang bastos ko guna-una, sister? Ingon man ka, kay baw na kas paagi nga mo hilom ang pagyaw-yaw sa babay. O bitaw. Pero di man binastos ang akong gihuna-una. Unsa man di ko nupi? Tagaano kwarta para mag-shopping. Di ba? Ikaw day bastos o guna-una, sister. Nganon ni Judge, gudayon ka na ako nga bastos ko guna-una, ha? Dagway ni mo. Guwapo. Uy! Sister! Asa naman ka, sister? Ter! Balik, Ter! Adto na tas terminal Gring na. Tingalik mabiyaan ta sa udto nga biyahe. Ay, unya na Ping. Wa pa ko matagbaw tanaw sa mga katri og mga salaset, uy. Naapay mga kabinet, Ping, oh. Hala, uy, nangibog naman kag mga mahalong butang Gring. Ay, di manggod na dautan, Ping. Ang mupadong na nakadautan, Gring. Kay di naman unya ka malipay magtanaw sa atong bahay nagpauli na to. Mga simple ra ba taon tong atong mga gamit dito. Ay, Doon na pa bitaw tay mga gift certificates sa laing hotel. Gamiton lang ko niya ni nato pohon. Kung mingawon na sa taghumok nga kama. kanus ana sa tamamalik din sa syudad, Ping. Aw, unsa man di una tamauli. Mubalhin na taglaing hotel aron magamit ni. Ay, ha? ayaw, uy. Tanas terminal na. Siya ron ako, Gring, ha? Uy, pagdali ha. Tingalig mabiyaan kasbas. Dali ra ko. Sakay landaan o reserbahe kog lingkuranan. Basta pagdali baya gyud ha. Ay, tarang sunod nga mo larga nga boss. Musakay na lang ko. Aron sa'yo ko maabot sa kumbento. Uy, ayaw panuot dong. Maghinay ko nun. Uy, makasakay miya ng babayana? Hindi na lang ko masakay. Maghuwat na lang ko sa sunod nga mo biyahe. Bahala lang magabian ko. Ay, kadugay bang Piping, uy. Hapit na raban ni mo larga. Ayaw una, ayaw una. Wapa ako bana. Para una, wapa ikaw na ko bana. Wala na yabag. Nabiyaan, Diyos Piping. Para! Hala, wa mo kinakadugog na ako. Ang akong bana, nabiyaan. Ay, naay na lang, uy. Layo-layo naman yung ato na daganan. Bahala na lang to siya.
Sa mungkian ito, Carmen. Lumayan lang gani kay wapamularga ang... Oh. Uy! Hala! Bay! Milarga na itong bus para bugo? O, tao na, bay. Ha? Uy! Nabiyaan ko! Tuwa nito kong usawa! Nayapag! Ala, uy, nakonsensya man ko. Ay, Ginoo ko. Pasayloa taon ko nga akong gibihaan si Piping. Sigurado yung kong nigawas na gito si Ar. Nangita na gito na ako. Ay, daoy, may pagganaog na ko ganiha na. Bahala na untag kaming duha ang nabiyaan ining bus. Ay, taon sa sakong bana, uy. Di raman ko makatext niya kay wala ko'y battery. Pasabto na lang nako siya kung mag-abot na misbay. Nakahimo gas milagring pagbiya na ko na. Kuwang gire gugma tumbayhanan ako. Kaya kung di pa kuwang yang gugma na naog gunta siya bahalag mabiyaan misbas. May pagdi lang muna ko mo pauliglahos. Nga numreg mo istar pa kong laing tulok adlaw rin ni syudad. Di apa bitaw ko gift certificate sa laing hotel. Ha! Askag makahuna-huna si Pipi nga mo extend sa syudad. Tua para batoy laing gift certificate sa laing hotel da. Ay, pagka... Unya, magkita pagid sila siyang uyab sa uda nga si Angela. Mas ni gwapa man nun siya nga naidaran na gring. Matay buhato ng Piping. Makasagyo ko's Ginoo. Pasayloa lang yung kong daan, Ginoo, kung magbinuang si Piping nako. Unsa jud ka, no? Di lang yun una ko mo pauli. Ako na lang pahibawon si Milagre nga to ako nag-star sa Lucky Hotel. Asawas bayi. Dadara pa yagin din akong gift certificate nga card. Baya ni mo, Felipe. Huwag ka naman kailan ako. Nakailan pa bang ganit ko ni mo nga mas ni Bastay ang imong daong? Haskan, no? Haskag magkita na sa aming anghila. Nya, magkasinabot mig balik. Hala, uy, kagilok. Halar. Bay, namay mga vans dito sa unahan. Basigirahan kang magban na lang. Ha? Van ba? Kung dito ay. Ban? Kuan, una-unaon pala ako. Storbos ni tawhana eh. Nindot na unta ko padul nga itong akong imagination. Sa, imagination? Dugo ko ha? Imagination na yung dako na bay. Ay, hala, uy. Huwag pa na ang sunod ka biyahe sa boss. Ito rin mga van sa unahan. Mag-van na lang ka ko, no? Kapoy naman sa glakaw sa unahan, uy. Unsa na sunod biyahe, Inday? Si Felipe. Tingali magkasaki misa. Tingali magkasaki misa, boss. Mag-van na lang dyan ko. Mahal nagmulakaw pa ko sa unahan. Magdali ko. Sabtang huwa pa siya magkamantay na ako. Muhuwat sunod biyahe? Magban? Or i-extend na lang din his syudad? Libog sa kuda.
Pero, tingali niyag mabalakag maya si Milagring kundi kumutong nga rong adlaw. Unsa kay may buhaton sa? Pero, nga naman rin mabalaka siya. Nga naman itong iya kong gibiyaan. Ay, so may buhaton ako ha. Kadugay sa mundagan ng van, uy. Dong, di ba ito mo larga? Kuwang na ako sa ma'am. Kuwang na ako sa. Pero kung tapla ninyo ang usa ka pasahero, larga na yun na. Arugante. Usa na lang. Larga na ta. Oo. Nanagid. Larga na kita ni. Sige gamay. Pasakyas manoy aron makalarga na ta. Gamay lang. Si Felipe. Pagpagyod na ako. Muling ko. Sirhan na to. Pagkadimalas ko maya. Nga no nagkasakay mamian ng kanahan. Nagtupad para bagyod mi. Okay na kada, ma'am. Wa ta ka mapiitok mayo. Kini, larga dayon. Kay nagpaabot na to akong pinalanggang asawa sa amo. Mingaw na tugmay na ako. Kamay lang tuklo ni kanahan dako. Ma'am, asa masag ka manaog? Pusit pa yan yung tawhana. Mapatugtog ko, be. Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamali. Ay, na-tricycle ay. Pwede ako'y daplindong. Uy, nang Milagring. Uy, ikaw manggod ay nilulong. Ambi mo bag, nang bi. Ay, giatiman nimong mga hayop long. Oo, nang. Ako gud silang giatiman bisan mga hayop sila. Uy, mulapas ka na sa inyo, dong. Okay na nang. Laos na lang ko sa inyo. Wala gis, kuya. Nito sa simbahan? Ay, nabiyaan sa bus. Ha? Binuang. Nabiyaan lagi. Ni CR pa man. Ang bus nilarga naman. Di nabiyaan. Karbusa sa ning akong katupada. Di man mo to ba istorya. Ikatulgan noong ko. Sali na kay umot. Mutanaon ta ko siyang dagway pero nagtabon magbandana. Rug nindot pamation iyang bukton na may dapat kong bukton da. Buat tras ko gamay aron makasandig sa gamay na ko. Lord, huwag ko man yan sing ha. Gusto lang ko nga makomportable ang iyang pagkatog. Ay, ginoko! Ngano di ay? Anghela? Anghela? Ikaw rin eh? Okay na ka? Okay naman. May nikalit og labang. May nalanggan na kinakabrik rin ang driver. Mao de nga waka motobay ganina. Nakabantay na day ka nga ako ni. Nasuko pag day ka na ako. Ayun pa sige pangutana. Samo. Ay, nga na day kag pangutanon og tao. Kung lain tao, dili. O sa ato pa nagdumot pag day ka na ako. Wa ko magdumot kay sa na. Pero nga nung di man ka mag-ekstorya na ko. Oo, sa man din eh. Di ba nag-istorya mata? Aw, ka na ba untang istorya ba nga kanang dili ba pinasuko ang tunada?
Kalimtan na lang gud nato ang mga nahitabo sa una gud. G? O sige, ay kong i-G, ha? Babaw ba yan ay akong tawag nimo sa una? Angie, G. Kalimtan man ka to natong sa una nato. Nganong nag-G man ka? Ha? Nga nag-G ka? Kalimtan to nag-G ta. Uday. Sige, ang hilan na lang yun. Kumusta naman ka? Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamali. Wa ka tumalain si kuya nang. Aw, nalain gyud to. Pero sige lang, pasabton rato na ako. Maayo! Nang milagring? Uy, day Linda. Dali, so diri day. Itod lang ng sira, wa man ay lak day. Gisundan gyud ko nang da. Hi, Nang! Naalagi ka? Na, imo ko no siyang gisundan ay. Hala, no? Ngano kang sundan na ako siya? Ako manghag na kakita nimo nang asa rin si Kuya Piping. Yang gibilin sa syudad. Ha? Nabiyaan man sa bus day. Unsa? Kung mo to nga gani to ron, awa to magluod. Pero og dili gani, nagluod gyud to. Mao ba? Ay, Nang, mauding na ako kay naipahatag si Mama. Wala magtarong og lingkod. Kadit ha kay mo irog ko nung makatarong ka. Ayaw na. Kasamday mo nga tuon sa bugo. Ako, anak. Namin niya og taga dito, asa dapit. Kinala magkitubago na ako imo mga pangutana. Pwede ra sag dili. Asa man imong bana karon? Ikaw ra laging usa. Ikaw naman ganit sang usa. Then, parehas na ita. Dili ta parehas. Dili ita parehas. Ay! Ngano ka? Ngano man ka? Okay ra. Narakoy tambal. Nito ka nga akong hyper. Ano dyan ko basta ma-stress. Kano nagsugod? Wa man na sa una. Mahimo ba? Ayun na pa sige hiskot sa una. Sorry. Sabot akong tambal. Murag man ako mada. Nangluspad naman ka? Wag yun ako mada. Wag yun. Na-stress na dyan kong sabot. Dong, ihunong lang ko sa imanan sa mga van din hibi. O sa may napita. Kay mubalit lang ko sa syudad. Kuyugan lang tika. Ayaw. Kaya rin ako. Naibraw si Pinal? Aray. Duha manaog bay. Ako na lagi. Kaya na ako. Ato na nagtag ospital na. Dili na. Mangita lang tagbutika ang kapait kong tambal. Mawaran ni kon makatumar na ko. Lingkod lang niya kay mubarag ka. Tuway butikas at bangay. Ako na lang be. Ako na lang to. Unsa may pangas tambal. Mawa na ka ng sakit nga nakatumar ka sa tambal? Mawari ka ng taon-taon. Salamat. Way sa pa yan eh. Lalangan ka samot sa mong biyahe. Way problema. Unsa man, kaya na nimo? Kay mulahos ka sa bugo o mubalik ka sa syudad? Unsa man? Mubalik na lang ko sa syudad. Tawagan ko lang akong anak nga
Wa ko mulahos. Kung mao na, ihatod lang tikagbalik syudad. Unsa makaisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.